Ining atong sukilanon. Babay, Papa. Kay mangita ko kaayuhan, mga anak kita pobre kaayo. Ako sa gining hinuktokan pag-ayo. Kadili ko gustong magmahay sa maabot. Kay usa pa. Bililhon kay nako ng yuta. Bisan tuod kung kamay ra na. Kay mauna lang ni ang nagpabiling handumanan nako ni tatay ug ni nanay. Gikang naguna. Ya karon, tugwen sa pikanding Fransing. Mao man ni kinabuhi na to din his bukid shout. Habis dodot nga itugwen ang mga kanding ninyo, ha? Klase man ron. Tuwa, eskwela. To. Kanita, saan nagpananom mo dito sa sudlon siya nga perti lang initas panahon? Nga matay man ang ako mga taong dito. Hasta ang ako mga batong dito. Anihuno na ang tatos ng buwan, nasunog kayo dito eh. Mau ba? Taon sob no? Lagi eh. Saan ka na ito inig pamayad sa itong mga utang ini nga, waam tayo anihuno ini. Hindi mo dito. Mas ba, waam mapiktuhi sa huwaw. Waam mamatay. Daghan sang nang matay siya to eh. Pero dili tanan. Kaya may dagkong kahoy man po dito nga makasalipod-salipod sa ako mga tinanom. Unya, may tubig pa man sa sapa ditong dapita. O kakuhaan akong tubig nga mabubo na ko dito. Mayo, kay may tubig pa rin sa sapa dito. Dito sa amo. Wala tubig nga makuha siya eh. Hubas sa sapa dito sa kainit. Mauli kita na reklamo po nila ni Buning o ni Guryo. Nangamatay po kuno ang ilang mga tanom dito. Tas-taas ba po itong ila? Medyo na ibabaw na to. Lisura yun lagi eh. Ang irrigation nga sa basakan, murag padongan nga sa paghubas eh. Saong ka na to yun eh. Mao. Saong na lang nato ni. Day! Day! Pusyo ka, hinawag ni mo. Saman siyong! Nalagi tayo dito sa boss! Lauto! Ha? O ako ka sanong. Kuan, may nangita ko naman dito sa ubos. Nag-auto. Ha? May nangitan akong nag-auto? Oh. Uy! Kinsa man? Abi na ko kinsa nangita na ko ang nag-auto. Ikaw mangguda ini, Grigi. O, Pansing, huwag ka mo balik dito sa amo o bisa sa tindahan na lang sa sawang. Ay, kuan. Nabisi lagi ko sa uma. Saan nga init mong kayo? Nagpundok kong tubig nga mabubo na ko sa akong mga tanom. Mao di ay. Mayo kay, nakatultol ka din his among dapit. Why di matultulan ay basta pangitaon yun nimo. Oo, hinoon. Bitaw, may sakop ko dito sa tindahan nga nakailan mo. Siya may nag-ingon ako nga taga-kansungka ko mo. Unya, di ako nahuno nga ng kanabang may baskitan. Ug mo akong napangutanan katong ginganlan og busyong. Siya may miingon ako nga may distansya pa din ang inyo. Oo. Si Busyong mo'y nakaagi na ko nga nagtugway ko sa mga kanding. Nga may nangita ko nun ako nga nag-auto. Mao nga, miyanhi ko sa ubos. Asam na dupita din ni sa inyo ang inyo sing? Asang inyo? Sa unahan. Unahan Ulay, yun. pagdi ay. Pero, di lang tamangad to. Siot kayo dito. Maikog tanimo. Sabi di ay, may ikugod. Probinsyano sa taon ko, no? Dito lang ko magtubo sa Cebu. Kay dito man ko magpadayon sa kong pag-eskwela. Pero diyan nag-wholesaler ko, may balik ko din sa ato. O din na magdegosyo sa mga kasikbit nga rapit din sa ato. Ay, dili magod kaangay din higod. Kay, kwartahan na baya ka. Ay ko pag-ingunan na sing. Tahan doy. Natagapan lang. Diswerte lang gamay o nanikay sikay pod. O sinso sa tao gamay. Kahambol yun sa kong amigo. Lahi kagid sa uban. Nga, ako sa mga higala sa una. Karon, di na gitaon managad. Pero ikaw, maurag hapon. Wam go tayo kapang hambogod. Bisag unsa nga kahamugaway o grasya nga miabot nato, di man nato. Grasya mo na sa Ginoo nga gitugyan sa nato.
Hmm. Abi mo, garbog yung kay ko, Grigi, nga ikaw may akong nahimong suod nga higala. Ikaw, gyud. Bitaw. Makansir yung tas atay ini ba? Na, ha? Si ba-cancer sa atay ba? Dako na kay akong atay sa pagsige nagdaig nimo. Ah. Abi na kukunsa. Bitaw, unsa may ato? Kay kukubayan mo eh. Ay, kuhaan ko ka, magkuha sa ka, kung lubi, butong ba? Maglamaw ta. Naidagang butong dito sa among uma. Saman, kuha ko. Ay lang pagtagad diya. Adto lang ta sa inyo aron makatultol sa ko. Eh, di lang lagi ta mga dos amo. Kay maikog lagi ko nimo. Gamay kayong akong payag. Ikaw ba? Unsa man pagtuo nimo nga akong gianhi dinhi? Ha? Nga mutanaw kog gamay o dako ang imong bay? Di manggod. Ang ako nga suod gud ta. Ditsuhan lagu kog sulti nga dili ka magpadayon ako sa inyo. Sulti kay di mo ko mamugos. Ha, Prasing? Grige. Recorded by X Thunder Gaming. Diha lang ilugar oh. Kay di man ka makasud dito, di man masud na dito ng imong auto. Diha lang, diha. Okay. Oh. Asa mo dapit ang inyo, Franz? Musud na gamayng dandan. Day. Day ko rin. Day. Wa may bitubag. Wa tingali day mo asawa uy. Basig may gilakaw. Ay Murag alas 11 naman di ay. Tuwa to sa eskwelahan. Naghatod og baon sa mga bata. Mo ding wa manubag. Wa manubag. Sorry kayo, Gregi. Sorry ba eh. Magsuri man ka. Kini, mao ning among payag. Mao kita nakaya nako. Dahil ko palaban nilang imong pagkahambol gud. Paubos pag yung kagmaayo. Ay, madako og gamay man ang atumbay. Kung mamatay ang tao, wag yun tayo patas gud ng tanan, di ba? Hinoon. Pero, layara gyud sa imong bayo. Ay nga, dako kayo, hambukaway pag yun. Mao lagi, hamugaway. Pero ang nagpuyo, way pag sinabtanay. Bitaw. Para na ako, no. Dili may nungdanon nga dako ang imong bahay nga gipuyan. Unya, way kalinaw sa sud ug sa mga nagpuyo ini. Grigi. Bitaw. Kung makabuot ka pa lang kung kinsang imong ikauban sud sa kapanimay, kanindot kita ka. Pero, sorry ha nga may kalit ko kaseryoso dre. Ay, wara we. Ako gani, gisamok ta gani ka sa kung pag-adto sa imong tindahan. Gidisturbo ta gyud ka. Nagasadana. Huwag ka makasamok, ha? Huwag ka makadisturbo. Ikaw rin ginag-ingon na Fransinga ka. Sila eh. Sorry. Sorry na po. Tod, samtong imong buot patabangan ako. Naunahuna na to ni mo, saan? Nagkadesisyon na ka? Wa pa may magkasabot ng tarong ni Mrs. Sabutan pa na namo kung sakit maayo. Basta kay naara ko. Anytime, ato ako sa bahay o sa tindahan baron. Kay tabangan tagyo ka. Salamat yung kayo ni mo, Grigi. Matuod ka yun nga higala. Lagi palabi ka seryoso lagi. Ginilakay tanong na yun. Sige. Kanaman na to, kinsa kayo makahilak. Sige. Ganyan makuring ba? Ito sa mong room ba? Gipasulti mi ni teacher sa mong dream to be. Kunan sa kunay. Amang pangandi, ini kadako na mo. Tariana sige na ning Inday Miles. Ay, bisa nagkaon, sige koan. Di ba sa kaon, sige yo. Nangilabot yun as kuya dudutoy.
Wala mong good na isod akong babao. Disturbo man. Ay, Dodot, sige lang, good. Di ba lang Nihunong manggod na siya kaon. Unya day, Miles. Giunsa man nimog tubag si teacher. Akong giingnan nga. Magparehas ko niya nga mag-teacher put ko. Mayo lagi maka-eskwela tag college. Kung dili, ang saaman ni mo pagka-teacher, be? Nga pobre man ta. Ang saon man.